Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon, Perlas sa Bukid. May mikuha na ako o gipadako sa makalibutan. Mao ba? Mao ka na ang nahitabo. Kinsa man kang makabuhat ini? Ang puting diwata nga mibunyag kanimo. Si Diwatang Liwayway. Diwatang liwayway? Siya lang ang dunay katako sa paghatod kanimo sa laing kalibutan. Pinaagi sa talagsaong agianan nga si Diwatang Liwayway lang ang makamugna. Unsa? Tanawa ka ng kwintas nga naa sa imong liog. Ug tanawa usab ang kwintas nga anaa sa liog ni Nisa. Oh, Nikay tanawang atong mga kwintas. Kaluha usab kini. Nikay! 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 Toto? May problema ba? Nikay! May gusto ko ipakita mo. Naglain akong kabuhi nga nakakita. Nga naman. Dali! Sunod ako! Dali! Dali, Nikay. Unsa man na gusto nimo ipakita na ako? Nagtawa sa langit! Nagtawa! Dito napita! Tarawa! Unsa man na? Oy, hala! Mura man nagturi pa ingon sa langit? Oh! No, di ba? Di ba, Joy? Turi, no? Tud, ito mga tori. Oh, Diin man nagikan. Nikay, gikan ka na sa patay yuta! Oh, unsa ba ka na inyong gitanaw sa ibabaw? Itom nga tori inahan ko. Oh, unsa man ka na? Anong kalit man ka nang mitunga sa langit? Mugna na kanas daw tang gahom. O kinahanglan ako ka na masumpo. Nikay, ayaw kalimot. Nga igsuon siya sa atong inahan. Ayaw ka balaka. Nahibaw na ko kung ansay sunod na itong buhatan. Uy! Utsa man ron! Balik mo og suod sa bahay nga bato! Pagdali mo! Toto! Pataguwa silang tanan! Oo niya ikaw! Ako ni bahala na ko! Suod na mo sa bahay nga bato! Pagdali! So mo! Dali! Andoy! Andoy! Isira ang tanang bintana sa bahay ng bato! Dali, Noy! maay pagdali ikaw, no? Lakadagan ang mga mananap ka nagpaingon din, he? Ka mga ngilaan nilag mga naong! Sila di na puntahan, lala! Kadaganin na. Perlas! Mahanaw sila! Kinuko sa maroon, may singgit ba ang mga mananap? Mura man og gisakitan ang mga mananap! Kanus pa man mahuman ang kagkubot ni ining kalibutana. Oh, kundi ni mo man mahal nga rin ha? At tulad na sa mong kalibutan nga, nindot kayo. At tulad na rin mumiyo. Inyong kalibutan? O, bitaw. Gikan man may sa laing kalibutan, God. Gubot man sa dito, pero madara to og smile dito. Ay, unsa naman sa doon. Sa marong, ang mga mananap, mura nagkarna mo kalayo. Dali, atong lilion sa bintana. Oh, dali. Ayaw! Ayaw, okay. Ay, nga naman. Tumana na lang aray na, Lula. Mahal nga rin na, muli lang ko gamay, ha? Uy, matay mingaw man. Uy! Mas initabo ni mo, Toto. Oh, nagdugo ang imong aping? Mauna na. Kami tukar na sa kambugiro ni Moto. Muli yung ka diha, bisan giing na nakasaray na nga ayaw. Shoot up, ha? Sakit kayo? Ay, naku, yayawi la. Musamot ka sakit ang kinurasan. Agay. Ay, oh my Sao God. man day ka nga gahit magkaga? Tuwa na mga mananap. Oh, Ang uban, kalit lang nga ng hilis. Gamahanan gini ka, Nikay. Kinahanglang sundan ako sila. Guys, Kikay.
O, kita may sundan mo dito. Kinsa may sundan ni Kay? Ang mga mananap. Tuwa sila paingon sa itong ngayota. Nagtuo ko nga tuwa sa dito ang barangan. Muban ko naman ni Kay. Sige to. Tara. Kay Andoy, La, Lisa, kamo lang una din ha. Hala! Oh, Ay, hala. Niya si Puti. puti. Niya si Puti. Nikay, pabalik ka siya sa naanda niyang bayhon. Ha? Dili gid siya tinuod nga itoy. Dili. Kunti siya tinuod nga ito. Unsam din na siya. May balik ka sa kung unsa ka. Malap na siya. Tao na ko. Uy! Hala! Saso! Sundahan na ka ito eh! Saso! Salamat nga nabalik ka na sa pagkasundaw. Ayaw na kabala ka na mo, Nikay. May makabantay na namo, si Saso. Sige, dali na to. Ay, salamat! Kauban yung kusmisyon! Oh, mahal nga ray na rusa. Tanawa ko noon siya nang nagpaingon din eh. Dili. Ang ako ka ng mga mananap nga gipasyong sa kakahuyan. Uy, unsa may nakapabalik lang na sa agi? Kinahanglan nga ako kining mahibawan. Nikay! Huwag magkakabuya, ha? Kapoy man. Pero, Gamitan na lang yung mong gahong. Aron mutunga na tagkalit dito. dili mahimo. Ano di man may mo, ha? Kamanan ka niya, magkape-kapoy, bugid ka. Dili mahimo nga magsalig kitas gahom to. Ang importante nga mulihok sabtang nga normal. Ha, pero... Tao lang ta. Kinahanglan mo plano ta nga way gahom nga saligan. Tambag naman yung ako. Naluoy lang ko ni mo nga, gikutasan ka. Sa pagdinaga na to, karon. Okay na ko. Kaya rin ako. Bago pa rin ba ka na ayo? Maayo na ko toto. Pero sa dili pa, magsabot o na ta. Ay, salamat ako noon nagigapagunong. Ay, luoy gigang tanawon. Kay luspad kagas kakutas. Kung matultulan na nato ang mga kaaway, kinahanglang unahon ni mo nga hari sa pag-secure. Ha? Guniti ba agad siya hato? O kung maulian na gani siya, dadaas siya sa kong inahan. Oh, Nikay! Oh, mahal nga Reyna, nangapaso man ang imong mga mananap. Sinikay! Siya ang nagbuhat niini sa akong mga ulipon! Nikay. Mangari, nakasabot kasi ang gisulti. Ablihi kinapultahan ni siya akong gingharian. Kinahanglang makashoot na kita sa akong palasyo. Niable ang pultahan sa itong mga palasyo. Mahal kong kapikas. Manood na kita sa atong gingharian. Ay, Nikay, ganun nagdali mo taglakaw, ha? Kinahanglan makaabot as punuan ang murag tori nga misulbong paingon sa langit, Toto. Oh, Nikay, tanawas unahan. Sila ka na. Ang barangan ka na. Og nagsunod niyang among amahan ni Nisa. Ang hari. Ug naasad si Ilmo. Ang ripis nga traidor. Bakukang! Uy, nihunong sila. Ikaw lang sila milingin na to. Nikay, lalagan sila paingon sa dakong pultahan sa itong mga palasyo. Napatay mo! Pas-pas ka mo! Sure na ka mo sa pultahan! Mangyari, manood kita sa palasyo. Mga ulipon ko sa ilawom sa yuta. Babagi ang mga kaaway! Nikay, saan lang yuta? Toto, pagbantay! Murig doon ay maggawa sa yuta! Nikay, saan na? Ha? Mga dagkong itong nawati! To! Atras! Unsa? And
that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!